Hello guys, so last video is nagbuhat ta og model which is ang users ug ang iyahang repository which is ang user repository nga nag-extend sa Couchbase repository. So now ato ang i-declare ning user repository as repository sa Couchbase. So sao na siya simply add a annotation nga repository. Then okay na siya. Next is ato ni siyang i-declare ng user repository as well as ang ato ang Couchbase nga instance. So first is mga ta og source main nga resources ug ang application dot properties. Diri sa application properties is ato ta og i-declare na to ang Couchbase host saying that Couchbase that bootstrap host atong ibutan diri is localhost lang. Then Couchbase username kung sa inyong username nga gibutang. Then sa username nga inyong gibutang dito ug ang iyahang password. So kaning username ug password mo ni siya imong gigamit pag login nimo sa Couchbase sa imong terminal sa imong browser. So i-leave lang nako ni siya as 1 2 3 but ako lang na siyang ilisan niya. And next is ang bucket name is sample, then ang string that data Couchbase auto index is i-true na to. So basically mo na to ang ah, basically mo na to ang ibutang sa to ang application properties, ato ang username, ato ang password, o ato ang bucket name. Ana. Then next is sa config mag-add ta og um, class nga Couchbase config. So sa Couchbase config atong i-extend ang abstract Couchbase configuration. Then there is kilid add unimplemented methods. So na siya yung mga methods nga get connection string, username, password, then bucket name. So atong i-declare ang fields dari private string host private string username private string password private string bucket name. So syempre atong kuhaon ang value atong gikan sa application.properties. So mag-add ta og annotation nga value. Then string that tingalan na to. Ang tanawon. Dali ato ra ni siyang ikopyahon.
Kira. Next is at value Couchbase na yahon password. Next is ato ni kopyahan ni bucket name. Wala ni pang space aron makita. So basically mo na siya tong need. Then ato ni pang pulihon. For example sa username atong i-return ang username. Sa password atong return ang password. Ang bucket name ang kopyahon. Then sa host natin buhaton kung ibutang Couchbase. Then host natin isumpay ah natin isumpay ana ni host. Is ka na. I-stop lang ninyo ay post lang ninyo ang video aron makita ninyo ni. Then there is a I think okay na ni siya no na natay connection string, username, password, bucket name. But kinahanglan na to i-connect ang user repository ani sa kani. So atong button is mag annotate ta diha o para mabalaan ni siya sa Spring nga configuration siya. Configuration at enable Couchbase repository. Then base packages. So, kuha na to ang base package ani which is sa user repository ani. Then nato i-paste diha. So basically ang say button na ni is gideclare na to niya class na Couchbase config as configuration. So essential ni siya kay pag-load sa Spring sa quiz app application, no? Pag na siya makita nga naka-annotate to ginani, meaning kay iyan ni siya i-consider as Couchbase configuration. Then gi-enable man nato ang Couchbase repository, iyan ni siyang i-look up, iyan ning tan-awon nga package which is kana. Then unsa may mga sulod sa kana nga package naman tay user repository nga host, ay user repository nga class. Then next is sa quiz application atong i-enable auto configuration. So basically ang Spring mode ditsura na siya auto configure. So atong i-exclude ang ato ang atong i-exclude ang atong Couchbase auto configuration that class. Katong gi-exclude ang Couchbase nga auto-configure kay since naamon tay configuration nga gibuhat kani, no? Which is an
gi-extend na to ang sa Couchbase nga configuration. So, yeah, basically okay na da sa pag-connect sa sa Couchbase nga configuration o sa user repository, pag-connect nila sa user model, no? Na-connect ra nato na siya through user repository gyapon. So, from that, kinahanglan dito na ta sa implementation sa user repository. So which is makita na to sa next video. So basically kani nga video is nagbuhat ta og Couchbase configuration wherein nag-declare ta sa host, sa username, sa password, sa bucket name, diri sa to ang application.properties which is kani. Then yeah, extend tag abstract configuration, then natin siya mga methods nga i-override na to. Then, kuman din, gi-enable na to ang Couchbase repository which is gi-scan niya ni nga package. So, pag-scan niya, kaniyang iyang makita gamit ani nga annotation at repository. Then, sa user repository, makita pa niya ang users nga class which is kani through pointing kung unsa nga model, then unsa nga data type ang primary key. So, next video will be the implementation sa user repository. Diri asa to ang REST service. So, that's it for this video, guys. Thank you for watching. So, please like and subscribe to my channel and yeah, share this video.